Ya, dayon. Eh, dayon. Nay. Nawalang pwersa ko ba? Hmm. Ano sa nga dilo? Yan, Si Daddy ba? Matubos Daddy si Nay. Lingkod sa lingkod. Wala ako. Oh, kadali ha. Ha? Oo, tayo siya. Dali. Ayay ka. Ayay ka. Okay. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao Sumena na Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang araw po. Shout out sa first viewer. May hapon sir. Oo, may hapon. Oh, pila po yung dalo na to? 72. 72. Mag-72 yung abri. Mag 72 karong Abril. 17. Oy, happy birthday. Oo. Advance. God bless kayo, no? Eh, lisod-lisod na abuton ang 72. Pastilan, no? So, unsa man imong gipamati? Ito, hindi ko patay mo. Liho. Ha? Taas. Ano pag-alalay? Diba? Igmalsa. Dili malsa. Bukat. Paminaw nimo bukat. Pero dili nimo matikang. Oo. Ana? Oo. Ang kamot. Okay. Ang kamot. Sige na, isa ka daw. Ganun lang. Puli-puli. Walay sakit. Parang walay kusog na rin. Walay kusog. Ano ba? Kani wala pa kusog, Atil. Hmm. Pila kadlaw naman na. Isang linggo na ako. Nga wa kay kusog. Oo. Nagi kusog pa. Napasig ko sa kanino pero dili niya kailangan niya galalay niya kay turog siya ba. Pero kani yang way kusog, pila naman ni kakuan eh. Sukad aning katong na admit mo kanino. Wala. Katong na disilisan kung Saan ano ako ba. sa bahay ba? Oh, na-dextrose. Sa kwan anti... Outpatient? Dili sa Parang out na. Okay, dextrose naman. Pero na sa So, balay. outpatient na siya. yung kwan ba sa titanos ang iyong. Okay. Ano, paghuman, Abutan tatlong adlaw. Wala namang kusog ko, hindi mo matayo. Ako ipatanggal. ang katong sa dextrose. Wala Para kwanto sa, para sa man to sugar o sa mga, ako ito sa parang antibiotic. para, Para nga mawala na ng kwan diya. Nakagaw siguro. Pagkabot man mo. pero okay pa ka to. Okay pa, Karon, karoon mo na ninyo. dili na nimo kaya ikaw ra gyud isa. Murag Matumba ko. Ug walay gunit. Paminaw nimo murag nagkadugay, nagka-hinay. Paminaw nimo. Kung makadugay itong dextrose, parang hindi ko na nakunin magkuhan ba? Ginawa sa wala na. May nakabalo ka sa kuha. Tumano na. Ako tanong ko sa Facebook. Ah, Kung basa tanong ko comment dito. yung sa pagka, yung sa Kaya na nag-message sa mga mo dati. dati pa. Di rin tanong ko si pilot. Wala man na dayon. Kaya gusto mo siya magpahilot sa kuha niya. Dili na ako. Wala balik mo sa dayon. Matong ako siyang di-direct na lang ang message ko sa reply. Yeah. Tawagan ni Subay na kung nagdari agad. I-reply, wapon. I-reply si ano Pero sa, asa ka nag-message sa Facebook? O sa kuwan? Facebook. Messenger, dili. Messenger. Messenger lang. Pero na-reply. Na-reply. Ang di Subay na ko ganina. Kaya ang uban, di man ako makuhan. Hindi na ako ma-reply ng uban no, yung daghan mo yung mga nanggot. Daghan mag-comment, basta di na ako kakuhan. Pero kung saan na pagkabalas ko hagin, ang suman. Katulong sa post na may pangalan niya. May agila o nag-search ka, o saan Search din ako. nag-search ka mo. Walang subay naman kanina. Subay na ko ganina. Sige, ang saan pag mong gipamati, sir? Yan naman na. Sa likod, awa. Isang sakit. Saan masakit? Daming panungot ako. Ano mo? Dati nagabasa ka? Basta. Udto, hapon, gabi, himasa, hapat, unas, ligo. Wala. Wala ka, di ka nagabasa ka ng hapon, gabi?
Maligo lang ko minsan. Minsan, maligo. Ano man? Init minsan eh. Mo na rason mo. Sige. Pero dili ka nakakurog. Kaya na siya. Kurog yung kuwan ko magtayo. Kurog. Dahil dito. Ha? Dahil parang wala persan yung diri banda. Wala banhod. Banhod. Banhod pod. Walay kusog, banhod pag yun. Walay ngalay. Ngulngol, wala. Napod. Bas mo gano'n, nabikil na gano'n siya. Nakuha na ang tao gani boss, natigir na. Wag nabikil, ibis ka dilit on sa maigo. Na-advance na. Nakuha na panin mo ang dugo sa pag-agi ba. No? So, dati, Pas mo na siya. ang konjo ni mo ani, pas mo sa kusog ani. Nabikil lang. Yun. Oo. Kaya kasi dati, trabaho ako. Pagka tapos trabaho, magbad ako ng sapatos. Hindi ako magsinida sa simento. Sabi ng mga kasamahan, ayaw, pag sinilas kayo makuha na mamaya, mag-edad ka na, Abot sa isa. mabarong ka. Dili ko mag-overlay ba? So, ano maghimasaan? Asa sa girly din? Wala. Biglang lakad. Lakad lang. Kato lang ligo sa hike. Sige. Asa ganing balay ni mo? Kuwan, Mayo. Tres de Mayo. So ayan guys, shout out sa taga Tres de Mayo, Digos City. Ayan ha. Tres de Mayo, Digos City. Shout out sa inyo ha. God bless po natin sa mga suki din sa taga Tres de Mayo. Na si Sir Dre atong tabangan, no? Nga mamaayo na niyang ginapamati kay 72 years old. Karong April 17. O mag 72 na siya. No? So 72 na gina siya nga edad, no? Nga, wala say kusog, mamuipoy, mangalay nga natukar na gyud, kalit lang gyud abot na gyud siya. Pero taas ang edad ha. So medyo wala siguro to menjud kay okay to. Sige. Tabangan na to si Sir nga mamayo. Napod sila until Ano ba na sa yata. pag-ampo sa Ginoo, no? Napod sila? O napod sila Ano yata. lang yun, no? Ampo po sa Ginoo, no? Nya tanan nga mo doon dre atong tabangan nga mamaayo, inapanan sa pag-ampo sa Ginoo, no? Tanan dre mo doon atong tabangan nga mamaayo, no? Thanksgiving mo. Kutob sa itong mahimo, no? Sa Kaniwa. sige lang kapot sa Ginoo ara gyud ang atong aging tumano, no? Nya siyempre, sa to ko mga suki dre sa Digos City na produksyon. Mga subscribers na ko, regular viewers, mga nag-comment sa kuha. Sig agi-agi ka. Manggaganda kayo. God bless po sa inyong lahat. Yes, mga namutan na sa kong location. Location nako, address nako, taga Digos City ko guys, no? Barangay Sunuan, First Tram Street, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Kaya kung kanama mag-friend sa kuha, na dito, Facebook na ko, Eric Hilot ang Binisaya. So, makita ninyo kung makikita mo sa Facebook, na dito ang 50 ka klase nga ginapamatis gawasan sa tao na pwede na to matabang, no? 50 ka klase nga ginapamati, no? Ang uban wala na nako gisulat kay pati naghana na si matingala na sila, no? So wala lang. Labi na jud kung walay finding sa doktor. So, ayan. So, ayan guys, kung karon lang po ka nakakita ng video, please subscribe, i-click yung notification bell para updated ka sa mga pinagin-upload ka na adlaw. Ganahan ka sa po ang hilot, please lang ha. Comment, like, and share. No, mas nindot ka ma-share ta, kaya daghan na masayo, daghan ko tag matabangan. So ano lang, so magsugod ako hilot guys, shout out sa taga Tres de Mayo, Digos, Davao del Sur. Love you guys. Kaya magkubo. Kaya din. Kaya dili. Kaya alalayan. Sige. Pati kamot mo mukurog. Matagalan. Hindi mataas yung kamo. Anara. Ang nagahilot mo, ikaw ra sir. Ako na Ako ano. isa nagpahilot ako sa sako. Ha? Sako. Sakop. Sako. Sa gunoy. Ako na yun, abot mo dito. Tungkol siya. Na may lupa mo doon sa O, napahilot ka dito. Lanulo. Hilot ka dito. Ay, kung saan mo sir, mong Lulo. alolo. Ano na yung anak?
Ha? Nandun. Asa man ang? Nandun si Gawas. Sige, kulob ta, kulob. Kaya? Kaya rin. Kaya ni mo? Para mabalaan na itong asa puto mo hang kanjot kusog. Sige daw, hinay lang. Kung dili kaya, alalayan ha. Kaya na mabalaan na itong kanjot ito. Mas kita pa sa akin. Kaya, kaya. Ano ito naman sir ha? Up! Kamot na ito, kamot. Ang isa. Okay na ka na. Makakuha ka. Ginawa, okay na. Yala, kung lang ha. O yun nila kasi mong ulan. Okay na. Isa, wala pa kabut sa isa ka. Adlaw. Ika po na. Bantay ni Saysay. No. Pwede ko kayo. Sa pagkaadlaw. Wala pa gani. Happy pa. Uy, may tubig dire. Happy pa gani. Oh, bata. Oh. Wala pa dito, Ben. Happy pa gani. Wak na. Sus, pagawas na gigawas ka ganina. Wala na may tao. Ganito ganina, di ba na naman siya? Ayo. No. Ayaw ko na napit nila Sam. Oh, okay lang Sam. Mang, white Kaya signal. ayaw na si Sam. Ayaw ko siya. White signal. Pagawas na ako, kaya nag-ilis ko ba? Ako pa pamantalon. Pagawas na ako, wala naman. Paano ko kung sa mong border sa bayo? Kung ito tingin, dapat bata. Dubay na ko to tay. Para dili malangan no. Lugay po kuning gawas, kaya uso baya rong ayo no. Ay sa gawas mo sayo ka punan ng ayo eh. Dubay na ko siguro kay kasi hindi sa ka Kaya ka magtawag ni mo na Miss Mayo ato. Madulong mig matanaw. Wala po ni ganiyang alas Ano ko gawas mo na? Lako na wa mabudayon. ang mga biya kasi dugay ba wala pa. Aw dili pala ko. Nana jud ko ato dire. Manit jud ko dayon. Kaya ni Santo man ka niya. So ako sa tama. Ato ka mama. Wala ni wait. Ato ka mama. Bago rin kanino no. Kita ka balon sa. Kita ka balon. Sir, di ka nagkakape? Minsan. Siyuka. Bar. Soft drink. Dati. Oh, pero karon wala na kape kayo. Tsaa. Minsan. Pero kadalasan jud kada adlaw sa ginainom nimo. Gatas. Oh. Kanang ginakaon nimo unsa man? Makaon. Ambe. Gib. Sutan. Unsa ka isda? Aha. Wala good. Ayo. Sir? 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 Ano ko demon? Ini tawag. Ano so? Ano ba? Sir. Ano sa? Imo ning imo ang pakita ko ba nagkadablaw? Ako. Ah. Dili na siya pwede magkaon og isda nga nagkaliskis. Oh, isda nga nagkaliskis bawal na siya. Mga tilapia, bangos, isda nga ano mga lapu-lapu, maya-maya, mga isda sa bato basta kaliskison. Ang pwede lang siya ha, tambaka, burburon, borot, parilison. Muna pwede siya ha. Nya itlog manok ayaw sa pakana. Ha? Nya kape, walay kape. Ha? Sige, legore dresser. May para na may kuan. Ano naman to yung ako? Ay, ang ako may concern. Oh, palegore. Isa may kapagawa na ni sir. Wala. Bawal na siya kuhan. Kaliskison. Tingnan mo dito, bawal na magkaon sa isda nga nagkaliskis.
Ha? Bawal ang itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango, balot. Ha? Bawal kape, bawal tsaa, bawal soft drinks. Bawal red horse, bawal tangduay, ha? Ako lang ingon, kay Bagdara ba si Binti? Kumain ba? Inom mo sa isultin, sundon mo. Sauna na. Sauna na mga soft drinks, no? Ngayon sa talog, sa batas naman ba? Nagpuyo na! Napalog ka na. Wala na. Okay, say no. Magpuyo lang say no. Ano yung ginagamit ako tayo man, gano'n? Itson. Sino? Eh. Sige, tingnan pangalan mo, sir? Ha? Antipas? Pangalan na. Kita pa sa kaysa katos kiblawan. Wala pa man eh. Katulad. Makakuhan pa man siya. Ay kiblawan mo, magtalawan mo kaysa eh. Tay. Wala edad ka niya to. 60 plus. Binignet. Wala ito rin, may nga naman. Mamatay naman tahan niya. Pero ito bangko, no? Bangko. Sulting sakit siya ha, para ma-reducean. Pero okay na. Ha? Ah. No, no. Ihulog man. Salamat. Ano, lain na doon, gumutan ako kasi naghatag ko na. Adoy, wala. Kaon na ta. Suyo. Ha? Natay ka na dong? Ato nung mga pagdatas. Sabaka sa dong mga pagdatas. Ako sa'yo. Mine. Mine. Nakuyan na si Amon. Nakuyan na si Amon. Kuna ko na to. Kumalo naman ko na pambantay. Wala na mo. Butaw na si po. Wala lang na. Ouch. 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 Gunit dito. Ha? Butaw na cellphone ba? Ano po na po mo? Gunit yung matagap mo. Lingkura ma. Tindog man. Lingkura ka na. Lingkura tayo din. Tindog man. Kita na kasi sa YouTube, sir. Kalugar ka, sir, sa YouTube na po. Search lang niyo, Eric Hilot. Mabutan na si sir sa Eric Hilot dito sa YouTube. Kalugar ka, subscribe lang po. May laman ang agad isa. Importante ba kang isa, sir, no? Ah! Okay rayo, dagko biya. Nag-10! Dong, bata dong ha. Ayatan na lang, nag-20 mang. 20 lang niyo. Mga 20 plus ulit cambio. Nya lang bayra yung bet. Ah, sige. Bota diya mo. Ito mo na. Okay.
ba? Hindi, makuha na ba? Kana yung kikit-kit oh. Sige pa, layo pa kayo. Tubo, magkukuwang ba? Okay ang kaon niya. Problema. Kapila, sa plato, duha, Isa lang. sarap, Di lang ko kailangan. sa mukhaon lang. Ang ginainom niya inigmataon siya. Andre! Bigyan mo gam. Ang gam-gam. Ang saka. Baso. Pananaon mo sir, okay? Ah. Makakita pa kag na mag-agislingan. Okay pa? Ha? Kayo. Ah, malabo na. Bata daw. Ano na sir, para makuan po ang sugar. Kaya kato siya, part po to sa sugar siya. Ininom nagmaligam-gam, nagbuntag. Patak o 5 ka patak, halimosito. 5 ka patak ha, sa inom mo niya nga, tag sa kamag. Sa ba kay Tag, mana din na. ha? Nya, kung pwede, 5 sa isang adlaw, ka 5 ka baso, apil na tong buntag, ka 5, kaya bahalag asa ni mong pasok na siya. Kada inom ng tubig sa isang adlaw, sa kainom siya sa 5, patakan mo tag 5 ka patak. Mahulog ang Ito. cellphone na yan mo. Para sa iyang sugar nga okay. Ang sugar, madamay kami pananaw, ha? Ha? Oh, kanigit siya. Sir, kaya para ay mong kuhan. Ang butira na kuhan magot, pananaw ni mo. Ayay, ayay, ayay. Abisi na si Lola. Nabisi na si Lola. Oh, warm up na bang warm up? Nagulog sa'yo si Lola. Ani. Dali mo daw na matugmang. Gabi eh. Nadugay mo mata. Isto ininuwa ko tayo lungan. Yung paglungan sa dong be. Pili lang. Lungan sa dong. Umabang ba naglisod? Naglisod yung ko ano dong. Nya, plus manganap pa yung ka. Agay. Mabi oy. Guwang na ko eh. Taguang na kong imo mama. Ako di ayun sa dito. Kami kong gatas sa dingding. Dahil sabi, kami kong gatas ba? Ano kita? Oh, inom na po. Wala na din naglutong ka doon. Naglutong ka doon. Pili lang. Gamay, di ba pula akong karakter? Di ba akong kabang? Di ba? Pili lang. O, ma, ba itong ako na ma'am? Ay, pagkiyak ba? Hindi ka, hindi ka namang. Ay, ay, shot hapit. Hapit na shot. Yay, hapit. Nilap na sa manat, nilap na. Tilak po dito siguro. Ya punta dah, ingat dah. Dah, ya pun dah. Waduh, libur bahasa Minang, bisa.
Patulogon. Agoy. Agoy, patulogon. Apa din sa mod na? Ayo. Kumisip sa mga ulit ko sa harapan. Dali. Kulang yun sa kung ano, pag nanaon sa pagkaon man, no? Nakaguan ba? Eh, hindi mo mareklamo, niya, sabay na ka nasutso. Ma! Mama! Cellphone. Uy, nagpasapak man lagi ang bibi. Nagpasapak man bibi. Naedad mo daw. 4 pa ni siya. Kasama ko di bibi pati ay. Hit ba kay... Sit down. Wait lang. Wait lang. Tua para tayo. Ayaw. Yes, mama. Amun mama ha. Ah! Kita tua palit. Ayo, dulahe, ayay ka. Ito siya bumungit. Taas na. Panday mo na. Na-charge na, taas na na. Ayay ka, mapunta. Tawa na din. Naraman day dra ang grade 5. Ikaw na dyan nagtaguan ni Sayha.
Tara, sir. Kaya ra? La, ang dali sila ni mama. Barang ka na ka daw. Kaya tayo 50 daw. Pagunit pa. Kaya tayo 50. Pagunit. Nabuka. 5. Balik lang ba STR? Wala kang diyo. Ah. Ha? Ha? Putol na, babe. Ah. Ay, ka maputol. Ayun. Hoy, naunta di ka. Dugo na. Dugo na ko. Ah. Ayo din nato din. Dinig-dig. Dinig-dig layo. Ha? Nalutan na rin ha.
Ay, pagputol. Wait lang. Tulog good niya. Kapoy daw namin singot na din. Isingot kay ka ba o? Kapoy na mga agtang sisingot kayo. Dito. Singotan ninyo. Ako ba dirong gamay be? Butangin mo ba? Itulog may kagastin. Ganito itong kagas, Jim. Kung atong kalderong hindi Itulog ka. Itulog may gym. Kagas gym man. Yung gym dito. Kagas gym. Tuyog, labong itong kagas, Jim. Yung matang tingnan ko. Kung atong kalderong nga ako ba? Butangin bugas. Hindi na ito maglungag ko. Sige na lang. Jim, kayo mo ito, ma. Ma. Kayo mo ito. Deng! Ang pinakaldero, butangin bugas ba? Kanang ikulog. Kaya kanang isa ligi masugo oh. Pagkakupot yung nag-asa ko. Ay sulutong kanong ba? Agoy, hapdi pa lang. Di ka po nang lulang bantay, ginoo ko. Ah, ayaw, nakatong katubalik. Limpyo ba may sulod? Iguan na, butangin na dito sa kuwan. Butangan sa gripo kay umuli. Ganun mo umok. Ako na yung kani. Oh, Kana tanugas sa mundo. gani. Kana. Lagi na bukas eh. Dagang kanon man kan sa ero. Wala na yung ero. Ikapila kay ko. Upat eh, upat. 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 Karong nga baka. Oh. Gaya, gaya butang. Iba. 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 Gamay, tanya gamay. Ah, tama na. Tama na. Ako rin anak-anak dahil. Man! Asaman. Basta kung susi,
Kayo, din, kayo pagka na din. Mga tanggal na. Ang tara, huwag kang balay, Bika. Magni ko. Sa